karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ayesa? Mga customer tong nangabot? Dili. Ang ako pang barkada nga may bot. Nagdag pagkaon. Tuwa sila sa cottage number 3. Mao ba? Imo na ba kung palayason? Unyo na ta magsulti bahin sa imong pagbiya. Lakaw sa akong kwarto. Tago lang una dito. Nganong sa imo mang kwarto? May mo mong ilak. Lakaw na. Sige. Balik ko na lang ako sa Claire. Ay, gataga man dyan kong dapat sa uwi ng Claire. Ay. Ablihin na lang mga tabon sa daan atong pagkaon, James. Okay, gutom na ko na. Mutar na ba sila sa sali? May bebe. Ang wine, B. Kuha sa auto. Ha? Kuha sa auto ang wine. Sige, sige. Bilang nga, ang kaya. Kuha sa kadiyot. Yan ang tubig. Kadagang ko ng daan yung pagkaon. Ako ang bro, da ako na pamahaw. Ha? Yes. Pamahaw? Gusto ko nga ani ko din magpalabay sa kagabion, Kent. Parehas ka sa una. Oh. Kuhaan sa na akong wine, ha? Sugo kong clear good. Sige. Sige, ako lang. Sige. Unsa man yung rason nga ni amo karon? Karon tinuod. Ni ako kay makigpeace ko nimo. Nagdama ka ni kog peace offering, oh. Nagsulti na sa phone, dili ba? Kent, sorry na pa. Mag-usap dali ko sa kong batasan. Good girl ako karon. Please. Pasayloan na lang ko pa. Di ba sa ilong ti ka, Claire? Kun mao na. May mga tag magbalik? Dili ba? Babe. Ayaw kong tagag, babe. Painamduman ti ka, pagbalik. Gibuwagan ako ni mo og nakamove on ako sa atong panagbuwag. Unya karon, makigbalik na sa kanako. Dili ni masya akong kasing-kasing, Claire. Nga mahimo ni mong pandaron, unya pagngon, unya pandaron na sab sa usa lang kakadlit. Di na gid kakanahan ako. Sa ako nang giingon nimo, nakamove on ako sa atong panagbuwag. Busa, amiga lang una ta. Okay, sige. Nahibaw ko nga nang luod lang kanako. Pero promise, ini akong pagpaulit din sa Pilipinas. Ikaw cute ang rason. Oh, bahala ka. Muta ko ining kwarto ni Kent. Kanya, arrange pa kita yung tanang mga butang. Dili din na siya ganahan og gubot nga palipot. Ay, dinigyo ko na patagos katapusang kapiin ako din eh. Nahilo na naman utang akong kalag din eh. Pero, nabaraw man sad. Asa maka ko inipaingon no? Kung mabiya na ako din eh. Bahala na lang Ginoo ako eh. Pero, kinsa mga ng mga bisita ni Kent no? Nga mahadlok man siya nga makitaan ko nila. Oh, wow. I'm so full. Magpasabaso na ko mga guys, ha? Kaya lang mo. Okay. Kent, huwag ka malipay nga ni ako. Claire, wrong timing na tingali mo. Namat yan si Kuya Hans. Dito bitaw mikikan before mi ni Ari? Nagkita mo ni Kuya Hans? May tubang siya niya? Di unta siya maatupang pero namugos man ko. Naibaw man ko nga doon na siya problema. Nag-uol siya maayo nga namatay si Kara. Mao to nga ni-offer ko sa kontabang niya. Tabang? Nagpatabang ba siya ninyo? Yes. May babae sing gipangita.
Ang babae nga nakaingon nga disgrasya kuno sila si Cara. Nakakita ka ba siyang naong? Oo, nakakita. Ipakita ni Hans ang naong sa dangan nga babae. Nani ang cellphone sa dangan. O nakasaad ko niya nga tabangan siya nga makitaan ang maong babae. Wait ha, sa to yung name? Ayesa. Ayesa angan sa salbahis. Wa ka pa rin mahibaw nga mao na angan sa maong babae? Naibaw. Ug wa ka mo tabang sa imong maguwang aron makitaan ang maong babae? Dili ko gustong makitaan ang mga babae. Busa ayaw ninyo siyang pangitaa. Pero mao kini ang gusto sa imong maguwang nga pangitaon ang maong babae. Posibleng mahimong kriminal si Kuya Hans kung inyong dadon ang mga babae siyang tubangan. Oh. Mo ba ni gustong tabang nga imong mahimo kang Kuya Hans? Ha? Pero mao na iyang gusto nga makitaan ang maong babae. Gawas pa, angay lang bayran sa maong babae ang nahitabo sa imong maguwang og di Cara. Ang importante nako karon, nga dili mahimong kriminal ang akong maguwang. Kana lang. Busa, kung gusto ka nga magkasinabot ayaw ninyong tabangi si Kuya Hans nga makitaan ang mga babae. Okay, kung mao na imong gusto, di nami mangita sa maong babae. Basta kay musugot ka nga adto kumatog sa imong kwarto. Ha? O ganun misigam na imong mga mata. Kimingaw manggod ko nimo. Maong ganahan ko nga matog sa imong kwarto. Uban nimo. Dili mahimo. Say dili mahimo. Dili mahimo nga matug ka sa akong kwarto, Claire. Nga naman, doon na kay laing kauban sa imong kwarto? Wa, pero buwag na ta, dili ba? Dili mahimo nga musuod ka pa sa akong kwarto ug matuog dito. Dili ko mo too. Unsay? Klaro kaayo, doon na kay gitaguan sa imong kwarto, kay uga ka na kay tinagdan ako. May lain ka ng babae, no? Mahimo ba? Dili ka mag-iskandalo? Wa mo'y guest karon, mao nga mahimo kung mag-iskandalo kung gusto ko. Claire, asa man ka? Sa imong kwarto. Ayaw magsuri to! Dili mahimo nga makalaho siya dito sa akong kwarto. Makita niya si Ayesa. Ikaw mo kasing daanan ni Sir Kent, uy. Mag-sorry na ko niya. Kaya iyan na rin ba akong palayason? Oh, ito rin gusto mo suwad. Si Sir Kent pa ka na, no? Hoy! May tao na sa suod? Oh. Ablihin ang puntahan! Uyap ko ni Ken! Gawas diha! Hindi ang uyab ni Sir Kent. Ang sa kumanin ako. Ay, kinahanglan matago ko. Hoy! Nabay tao sa suod! Saan ako tako ini? Anak na ko silang sa kama. Ablihin ang puntahan mo sa ba? Ako nang gilakan, Claire. Kanaduhan ko na. Ug way tao di sa sud. Nagsiga ang suga. Klaro kay nga naay tao sa suod. Ablihin ni Kent. Ablihin ang imong kwarto aron mo tuog ko nga wa kay gitaguan diha. Wa lagi ka kitaguan diha. Wa! Kung wa pa kay gitaguan, di ka masuko, pero klaro kayo nga doon na kay gitaguan. Wa lagi! Ablihin ang imong kwarto kung gusto kang mutuo ko nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!